Anong lamay man ang asawa? Mauwi sinugdan, mauwi hantod sa katapusan. Anong mangita magyug kabit ng uban? Kailangan mi. Mas lami ba ang kabit kaysa sa asawa? Na sawa. Try na ka nagkapangabit ka? Wala. Nadakpa na ba ka? Wala. Kinsain mo sa mga kabit nagtanaw dia. Ayaw lawan na. Lain na, ngilana. Nasakpa na ba ka ng ngabit ka? Wala. Wala pa. Kasukay ka sa. Kung mangabit imo asawa ang sibuhato nimo. Ang yaan. Biyaan. Biyaan nimo? Biyaan nimo kaya nimo biyaan? Balag sa. Ikaw di ka mangabit. Ha? Wala. Tatlago sa usawa. Si pangalan niya. Jinlin. Tol, napakay bugas dito niyo ha. Gamay na lang. Isa ka importante si mang bugas. Para sa akong mga anak. Nagkape ka? Oo. Sige, imo na ning bugas. Salamat. Nagapangape ka? Oo. Oh, imo na ning kape, premium D3. Dito ti siyang kape kung pawaanis duka ning kapehan eh. Tambalan ang tanang klase nga balatian nimo. Nagaangkag dugang kusog. Nagkape na ka, nag-vitamin D3 pa ka. Mao ni ang premium D3 coffee mix. Birthday ni Sir Romelo. So gihatag na ko ni si Mang Kape ug bugas tungod kay birthday special giveaway ni Sir Romelo. Happy birthday, sir. Happy birthday, sir Romero. Sir, na mga asa makaron. Daghang may panglawas. Premium D3 Coffee Mix. Mapalit sa tanang butika nationwide. A quality product of Yes to Health.